Ang misteryo sa Himaya, ang pagpurong-purong sa mahal na Birhen Maria, nga reyna sa langit o sa yuta. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Kinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Zone number 1. Anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, kinaan ka sa Diyos. Itampon kami mga makasasala, pero kung sa takna sa aming pagkakas. Amen. Malit na. Wala ko to na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, kinaan ka sa Diyos. Itampon kami Zone number 5. May vlog-vlog rin dong. Uy, wow.